Uy. Nga naman di ay. Wa lang. Basin pa di, mausapay mo huna-huna. Hello? Ngano ka? Bata pa manggod ka. 25 years old pagod ka. Wow ha. Ikaw gani? 20 years old man gani kang nagpakasal? Ay, ang namabtos man. Pero sus, kung kay baw pa lang yung ka ay. Kimingaw yung kas feeling na single pa ko, day. Huy. Ngano nakaingon ka good ana? Siyempre, daghan ng mga butang nga, dili ni mo mabuhat kung ninyo na ka. Dili na ka makayan og laglaag. Unya, ang obligasyon pagid nimo wag tuon na. Ilabi na gyud kay babae ta. Liman ka? Nanarbaho pa ka unya inig-abot ni musbay, ikaw pag imuluto, ikaw pa muhugas sa mga plato. Time para good. Nag-away na sad mong June? Di man gyud malikayan day uy. Maong ako pa nimo no. Ayaw sa pakasal uy. I-enjoy o nagmaayo imong pagka-single. Wala kay pao. Makasugat pa rin kag lalaki nga mas mupangga o mas magmahal nimo. Huy. Grabe sad ka ha. Nagsulti na ako sa tinuod, uy. Kadita ha. Nay, nag-text. Day. Adto na ko ha. Salamat sa paniod to. Si June ay nag-text? Basta. Okay, sige. Amping. Ay naman ko. Di naman hinunuwa sa kuna ang nag-isulti ni Tisha. Mahal na ko si Andrew. Ubihibaw kung siya na ang lalaki nga gusto na kong miniyuan. Pero ako mahibaw kung andam na bulit ko mo settle down. Mahimong inahan. Pananglit mo mabdus dayon ko. Asa man ka? Ganong sayo man kayo kang naligo? Mangumpra kong ingredients na. Kay naman gini-order na ako cake para debo. Mao ba? Nahala sige, pag-amping. Ay, si Andrew. Hello, babe. Babe, wala ka magkaroon? Oh, babe. Magpalit kong ingredients para sa i-bake na ko ang cake this weekend. Oo ba? Para ba ko yung dila ka o ronda? Kuyugan kung dati ka? Babe, okay ra, uy. Wala lang sa kumanawag ni mo kay ingon baya ka nga mabisigid ka karon nga week. Ano na lang, babe. Textin na lang ko kung mahuman ka kay kuhaon na lang tika. Okay, babe. Sige. Okay. Amping, babe. I love you. I love you too. Ay, sa pa may kuwang ingredients, ha? Ay, cocoa powder di ay, o baking soda. Ay, wala naman di ko stock dito. Maunari ko ang og makauli na gid ko. Ini ko man, tawagan ako si Andrew. Limpa, huli kita si Tisha ang nilabay. Bayaran na yun ako, be. Ano na ako magukod? Asan mo itong bayhan na, ha? Ay, di ko mahimong masayop. Siya yun kay kailaki ko silang linakpan. Tuaras unahan ay... Tisha! Athena? Daan pa ko? Ikaw gid lagi? Love! Nga ko siya. Ato na ta. Love? Athena, please. Mangita tawag ang fish shop sa dool aron. Ato ta mag-istorya. Tisha? Ako lang na sige papauli aron. Magka-istorya tagtarong. Pero sultihi ko. Kinsa tong laki ha? O ganong love yung tawag ni mo? Wa ko mahibaw kung makasabot pa ka na ko, Athena. Og, musulti na nagyuko ni mo. Kung sa may naasi mo na ron, gusto ka. Ay, ginoo ko ni mo, Tisha. Ano na pating talman ka? Naminyo naman ka. Kung sa pa na alam mo yung anak ni June. Athena, mauna ni akong giingon ni mo. Pag-enjoy una og maayo minta single pa ka. Sa'yo pagkikayo alam mo settle down ka.
Sa maning nahitabo na ako karon. Karon pa ko naka-feel og kalipay. Karon pa ko naka-feel nga malipayon kaayo ko og kana tungod ni Vince. Tisha, Athena, please. Nahibaw kong dili ka gyud makasabot nako. Og dili sa di ka pugson. Pero please, pasagdi ko. Ayaw sultihin si June bahin sa imong nakita. Tisha. Babe, doon na lang kabuan, babe, ang atong pabuton, ug makasal na ta. Excited na kayo nga mahimot kang misis. Ako pa, babe. Ha? Babe, nga nung murag alanganin man ang imong reaction. Ano sa manuwa ka malipay? Siyempre, nalipay ko tungod kay kasunod ako sa lalaki nga mahal kaayo na ako. O niya, anong ingana may imong reaction, ha? Babe, nabala ka lang ko. Dili ko sure good kung andam na bagit kong mahimong inahan pohon. Babe, nakasiguro kong mahimo kang mamaayong inahan pohon sa itong mga anak, babe. Ugay ko bala ka. Niyaman ko. Dili ta ka pasagdan. Nga ikaw ra, okay? Salamat, babe. Minyo na kita, babe, Athena. Asawa ta na gid ka. Babe, Mahal kay ka, babe. mahal sa tayo, di ka, Andrew. Mabdus ka? Oh, Andrew. Yes! Mamahan na gid ko, babe. Kumusta ang kinabuhi sa minyo o gisip usa ka inahan? Nia, okay ra. Lumalaban. Lumalaban? Ngano ka? Walang. Nakauna-una lang ko nga, basin og nagmahay ka ng minyo kag sayo. Unya, wa ka maminaw na ako. He, dili na mahitabo, no? Dili ko parehas nimo. Ha? Wow, ha? Nakaingon lang ka, ana. Kaya wa pa man ko ka makasugat og lalaki nga mulabaw sa imong bana. Dili na mahitabo, uy. Dili pa mahitabo. Kaya syempre, bago pa man kayo mo. Wa pa mo maabot sa punto nga makasugat ang dinagkuan problema. Tisha. Oh, Andrew. Milagro kay masayo ka na uli na ako rin din sa bahay. Lagi day. Wala ko yung trabaho. Unsa? Pero ikaw brata. Mangita ko lang yung trabaho. Angay lang, Andrew. Kaya akong sweldo. Igo ra bagdi para sa bills din sa bahay. Unya, kung sumo pa nato.
Ang abang pa din isbay. Og pila sa kabuwan, sugod karon. Ipainom na ako si Inday. Oh, kumusta naman? Unsa may balita? Ay, wag yapon day. Unsa ka kung mangita na lang tag abanganan day nga maka lista bisag gamay? Ha? Oh, pasalamat ka nga. Doon na pa ko'y extra din Day, salamat ha. Promise, ilisan na gitik ako na makaluag-luag ko. Sus, ayaw na ko na naaawi. O sa tayo na itabot sa mong business sa una? Katong nag-bake kag mga cake ba? Day, sukad lang ko ng menu. Mas na pa magwi ang gastuhan. Kaysa ipalit na ko ang kwarta para sa baking ingredients, ako na lang ipalit o para konsumo na mo sa bahay, diba? Ay, mauna lagi na. Daghan na gid og mag-give up once maminyo na ka. Dahil na gid kayo kay sa una. Maong ako? Happy gid kayo ko nga naabot si Vince akong kinabuhi. E bisan tuod, wa ko'y swerte sa kumbana, pero at least, swerte man kong Vince. Pero sa gihapon na, Nahibaw ko. Pero at least, bisan pa man sa kakapoy nga akong gibati sa among bahay. At least na nagpalipay na ako. Tisha. Athena, please come to my office. Sir? Now. Nagabantay lang ko lately. Murag, wa man lang imong hunahuna sa imong trabaho. Sorry, sir. For sure, na kay problema. Tara, lunch ta. Librihan ka. And please, ayaw ko balibari. Ang tinuod natin na ginahan kay kunimo. Sir, Kung musugot lang ka, andam tayong tabangan sa imong mga problema. Sir, menu ko. Yan o, ako. Dili. Sir, nahibaw ko nga doon ipagkuwang akong banana ko. Pero dili na igo nga rason. Aron magbinuang ko sa mong kaminyoon. Oh, doon na siya pagkuwang isip at dili pamilya sa mong panimay. Pero maayos siyang amahan sa mong anak. Hobis ka sa dili na ko kaya nga magbinuang sa among kaminyoon. Athena, Maong I'm sorry, sir. Pero ang ay tingaling hulungan na ni Nato ang atong sige kuyog-kuyog. Show you that what we have is still worth the while. Don't you know that Nahibaw ko doon ay mas labaw sa kumbana. Pero dili na igo nga rason, aron magbinuang ko sa among kaminyoon. Tuwag kinisaad ko atubangan sa Ginoo, nga andam ko makig-uban niya sa kalipay o kasakit. Bisan pa man sa kawadon o kalisod. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN.